Classmates, sunod mag-practice tagsayo sa gawas oy, dalo na ako niya akong bag. Ako apod, oy. Ako po, dili na ako na ibilin. Anong dalawin mo na ninyo? Kung sa may sunod sa inyong bag? Gold? Alangan din ako dalon dudong pawiks nga nakuhaan akong sudan tong naging bernis. Waan day mo sudan biti. May gani ako, ketchup ra gikuha. Na, abi na kong akulay nawalaan. Kamu po di ay? Akong duha ka hotdog, isa na lang gani nabilin. Nawalaan ng sudan? Ako man lagi wala. Unsa man day sudan mo dudong pawiks? Sinugbang gulad. Bibong man sa room. Musa ka na lang tabian. Grabe po ninyo makadalag katawa, oy. Kalamian ang bulad. Karon, atong pangutan-on si Maria inigabot ug nawalaan pud ba siyag sudan. Ay, okay ay nasaba sila. Kaya ang ilang istoryahan, ang ilang mga sudan nga nangawala. Maminaw pa ko, be. Junapot ay pagkapilian kung nanguhag sudan sa tuwa baka gipamili man ang lami. Tanawa, sudan-sudan magud mong lami god. Di mo pares ko aba na sinugbang bulad akong sudan, di. Wa gyud ko ay. Piniritong bulad na pud gani akong sudan karon. Na ako kay duha ka crispy. Ako kay pinarito nga itlog ug hotdog. Wa kay corn beef. Ay, naman na po sila sudan tulog. Si Dudong Pawik sa rin nalahi. Bulag gyapon ang sudan. Pero bakit din natin ako gyapon hilingol yung balon niya. Unyag mo ingon si ma'am na ibilin ninyong bag. Inyo gyapong dalhon. Musupak yun mo ni ma'am. Na basta dalhon na mo. Dalhon din nila ilang bag? Saan na si Bagong Bayan niya? Ano na siya nasulot? Uy, si ma'am padalong dali. Good morning, classmate! O, nana si Maria, o. Akong pangutanon, ha? Oo, unsa may pangutanan ni mo sa Dudong Pawiks? Good morning class. Oh, lingkod na Maria. Yes, ma'am. Good morning, Ma'am Kasyang Sinumbagan. Good morning, classmates. Good morning. Sit down, mga bata. Karon, magawas ta ninyo tanan kay mag-practice ta og sayaw kay hapit na ninyo na ipalabas. Yes, ma'am! Tara na. Ops, ano itong dala man na ninyo inyong mga bag? Gani, ma'am! Anong ipangdala na ninyo inyong bag? Ipangbili na ninyo! Pwede dalaon lang namo among bag, ma'am. Ay, ingon din ako si ma'am na ipabilin ilang bag. Ma'am! Ipabilin to nilang mga bag, ma'am, kay basig manibat na sila. Usay mo si Bat. Pataka ramang ka Maria, oy. Kay tinuod bitaw, hilig ba kay ka magkating classes, no? Ibili na inyong mga bag, mga bata, kay walay mga hilabot diri. No, unsaon na to ni? Wala tay mahimo kay basig kasabaan niyo ta ni ma'am. Sige na mga bata, magawas na tang tanan. Yes, ma'am! Uy, bilin na ninyo! Hapit na dyan kung ka-memorize atong sayo ba? Naana na ako ang wa na memorize, oh. Yes, kita Dudong Pawik! Uy, time sa! Saan naman, Pod? Ang ako din tubigan, nabilin sa room. Ako sang balikon. Balikan na lang to. Sige. Pagdali, pagdali. Kagayan yung kayo ni siya ba? Asan man po da ito si Maria? Anong nibalik man to? Ano na yan, tubigan Inaani na lang itong stripinga kung wala na hibalaan ba? Kung saan ito dito, tugluin ako. Di man na ingana, di nung Saan pawiks. man day? Ingana man na siya, oh. Ah, smooth, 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 smooth. Smooth. Ah, Tapos akong tiyan, uy. Mukhaon sa day ko kadali bago ko mabalik yung practice. Magdali lang kong kaon. Uy! Kumusta man yung ipasudan ni mama sa kuha? Ulo na sa bulan! Ay! Tama! Para sa to ni Agi. Tanawin ako ng bag ni Biti. Sa kasudan ani. Ah! Lami! Ang sudan ni Biti! Uy! Crispy! Ano isa? Kung anak ni Gamay, Bi. Di lagi niya siyang kahalata. Dato juga ni si Biti ba? Kailan may makikisudan sa balon. Tempa, kulangan man eh. Ay, kani si Lucio. Sa kisudan ang tawhana ay. Ah! Di basta-basta kay corn beef. Kuhaan na to Gamay Lucio ha. Total, dako namang kaay ka. Nakakailangan magpadako pa. Alam niya, paborito pa dyan ako ah. Kanya kasi clear, no? Isa kaya sudan-an eh. Ang tagaan din. Ang sudan ba? Uy! Da! Alami ang sudan, uy! Hotdog! Buwan na ning isa clear.
Imuha na ng duha. Tapos itlog gamay. Ibalik dato kay wala na po siya sudan. Butong juga ito ba? Ulang niya. Tubig. Saan butong kayo? Temsa. Balik mo kaya basi. Mali sila. Bintaha ka na busy pag-practice. Nakalas akong kaon. Wala naman ako nasudan silang tulo. Kaya doon pawik wala man. Walang tanaw me. Sara ulat gapal sudan ani. Nga, kadato ani nila. Dagan ba kini sila gayupan? Atik na siguro to nga bulad yang sudan. Ha? Bulad jud doon. Naunsa? Uy, Tansa. Bantog day nga ulo ra sa bulad ng akong sudan. Kay ang lawas na aday ka Dudong Pawiks. Bantog day si Dudong Pawiks siga kay mata. Kay perminti day bulad ang sudan. Imuha na ng bulad Dudong Pawiks. Magpakabusog ka. Dugayang Maria, oy. Bonek, iho na po ako. Padayon lang sa mo practice mga bata ha, kay tuon sana ko si Maria sa classroom. Pagano si Ma'am sa classroom. Sanay po siya. Kaya basta nasaktan ko. Maria? Maria? Ano naman diri si Maria sa classroom? Mana, ako sa CR. Ay, sakita sa kultian, Ma'am. Uy, may tansa. Dali Maria, sunod sa ko ah. May kani, wala ko nasakpan ni Ma'am.